Mandaue City Mayor Glenn Bercede makigtigum kabahin sa planong pagpa-ban sa mga e-bikes. Kahinumduman gipahibawo sa kadagkuan sa team ang plano nilang paglusad ug mga operasyon sa kadalanan. Kini tungod kay buot nilang makontrolar ang paggamit sa mga electronic bikes nga gihimong pampasaheroan. Nasayran nga may pipila ka mga lugar sa kabarangayan nga dunay nagserbisyo nga mga e-bikes. Matod sa labaw sa team, gilikayan nilang mudaghan pa ang mga e-bikes nga wala marehistro o kasagaran sa mga drivers, wala pa'y lisensya. Sa iyang bahin, ang mayor nagpakisayod sab kabahin sa mga baruganan bahin sa isyu. Mao nga magpatawag siya og tigom kabahin ini aron hisgutan ang plano sa dakbayan sa pagpa-ban sa mga e-bikes. Further study una na i-review na to kay og mudaghan na gud na muuban ng na naman start man na paknaan barangay Upaw ug mo sunod ang ubang barangay labi nag ang barangay nga nasa sentro nga nanduol dire sa team traffic enforcement na to. I-allow ba na to na o i-allow ba na to kung dili kay wa biya na sila mga kuan tingali mga rehistro.